Pagtuok ang hinungdan sa kamatayon sa duha ka mga bata nga mismong kaugalingong amahan ang responsable ug nagpakamatay human sa krimen nga nahitabo sa ilang gipuy-an sa Washington Street, Barangay 39-D, Davao City niadtong Pebrero 20, 2022. Kini base sa autopsy result nga gisumite sa Davao City Forensic Unit ngadto sa Davao City Police Office kagabi Pebrero 21. Sumala ni Police Major Maria Teresa Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, daghang sama dinunggaban ang naangkon sa padre di pamilya. Mga bata gitkuhan og sample sa stomach for kaning kung kanabitang toxicology na sa pagkakaroon wala pa result Base sa report sa DCPO, gibiyaan sa iyang live-in partner ang suspect lakip na ang duha nila ka mga anak niadtong milabing bulan nga posibleng hinungdan nganong nabuhat sa amahan nga suspect ang pagkutlo sa kinabuhi sa iyang mga anak ingon man ang iyang kaugalingong kinabuhi. Saysay sa apuhan sa mga biktima ngadto sa San Pedro Police Station niadtong Pebrero 15, doon nanay pagbahad ang suspect nga patyo niini ang ilang mga anak. Gi-interview nila ang mga bata o kini gi-deny sa mga bata nga sila gimaltrato, sila giabuso o gihulga sa ilang amahan o gani kini nang hila kay dili gyud gusto mo uban sa mga pulis o mismo ang mga silingan o mga barangay kagawad, barangay opisyal nagpamatuod nga dili ka na tinuod kay buutan lagi kuno katong tao. Gisaysay sa live-in partner sa suspect ngadto sa mga pulis na nawag pa ang suspect kaniya niadtong Sabado sa gabi una nahitabo ang krimen niadtong Domingo ug giklaro nga doon nay pagpanghulga nga patyo niini ang mga bata. Ningon pa nga gisa may unahon nako. So as a result nitawag dayon tong babae sa iyang mama nga naa dire ng lola sa mga bata nga i-report dayon sa mga pulis pero wala na nahimo sa lola. Kay kung na-report dayon to adto nga tungura, right then and there, i-pull out yun na mo to ang mga bata. Giila ang suspect nga si Pajarito Castro Aragon, 56 anyos, usa ka tricycle driver ug residente sa nasgutang lugar. Samtang ang mga biktima, gilang sila Jessa May Dalangin Aragon, 9 anyos ug John Victor Dalangin Aragon, 8 anyos. Nakuha sa mga otoridad sa crime scene ang duha ka kutsilyo ug 5 ka page sa suicide note. Kahinumduman nga nakaplagan na lang sa usa sa ilang mga silingan ang patayng lawas sa tulo sulod sa ilang giarkilahang balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.